ginuman na kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga gingalag Kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an, ug unya miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nang lakaw sila, nanakay sa sakayan, apan wala gayod sila'y nakuha sa tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Ug siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, ug unya makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ila nga nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa mga isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan. Mga kasiyaman kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba o may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila kabuok isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, usa ka gatos o kalim-an og tulo kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi ang pukot. Unya mingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kon kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus og gikuha niya ang pan, gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niining karong Dominguha nga ikatulong Domingo sa pagabanaw ni Kristo, nindot sad ang ato apod nga sugdan ang atong pamalandong niining tema sa Jubilee Year 2025 nga miingon, "Panaw diha sa paglaom." Ang Ebanghelyo miingon, ang mga tinun-an ni Kristo sa tibuok gabii, wala sila'y nakuha nga mga isda.
apan sa diha nga si Kristo mihatag kanilag kasuguan sa buntag na. Ug unya yun, itaktak ang inyong pukot, diha pa sila nakakuha og daghan kay mga isda na hapit na gani malunod ang ilahang mga sakayan. Paglaom diha sa Dios maoy makahatag kanatong kalipay, katagbawan, and then paglaom nga makaingon kita nga ang grasya sa Dios maog yun di ay makagiya sa atua nga panaw sa kinabuhi. Bisan unsa ang dagan sa kinabuhi, we do not know, but ang Ebanghelyo mingon na ay Dios nga maoy maghatag kanato sa paglaom sa atong kinabuhi, ang paglaom nga mingon grasya gikan sa Dios. Nindot sad nga tan-aw nato ang Ebanghelyo puno kaayo sa gitawag og mga simbolo. Dili ba ang mga tinun-an na nagat sila sa tibuok gabii? Nindot sad ang simbolo sa tibuok gabii kay kangit-ngit. Mauna kung ato pod nga tan-awon in a form of symbolism, ang kangit-ngit mo pahinumdum usab kanato sa kinabuhi diha sa pagkamakasasala. Dili ba mga kaigsuonan? Ang tao nga mabugatan sa kinabuhi sa pagkamakasasala, di nakakita sa paglaom, di nakakita sa kaanindot sa kinabuhi, di nakakita kung naapay Diyos nga nagmahal sa kada usa kanato. Nabanaw si Kristo, siya ang kahayag. Ug ang pagkakahayag ni Kristo mao kini ang mohatag kanato sa saktong sugo, sama nga ang mga apostoles gisugo ni Kristo, itaktak ang inyong pukot. Ang sugo ni Kristo nindot sad nga atong dalhon sa atong kinabuhi, labi na kung nabugatan kita, labi na kung naa kita sa kangit-ngit, kanagong giingon nga musunod kita kanunay sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, si Kristo nga nabanhaw mao ang kahayag sa ato ang kinabuhi. Si Kristo nga nabanhaw maoy makahatag kanato og paglaom sa grasya uban sa Dios. Si Kristo nga nabanhaw maoy muiwag sa dalan sa atuang panaw sa kaluwasan. Tungod usab niini atuang nga buhion kanunay, paligunon kanunay ang atuang pagtuo diha kang Kristo nga nabanhaw nga mao ang kahayag sa atuang kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna, whatever happens, unsa ang sitwasyon sa atong kinabuhi karon, hagiton ko kamo, dili ta magpadala kay naay Dios nga nabanhaw, si Kristo nga mao ang atong kahayag, si Kristo nga mao ang gisgutan sa ato ang tema sa Jubilee Year 2025 nga moingon ang paglaom sa kadausa kanato nga nagpanaw ni ining kalibutan nga ania kita karon. Magpasalamat kita sa kabanhawan ni Kristo. Magpasalamat kita sa grasya nga gihatag ni Kristo sa kadausa kanato. Magpasalamat usab kita nga si Kristo maudi ay ang tinuod nga kahayag sa atuang
kinabuhi. Taliwala sa atuang pagkamakasasala, taliwala sa atuang kinabuhi diya sa kanyip-nyip. Mga kaigsuunan, usa sa mga timailhan nga ang grasya sa Dios naa kanato kanang kinabuhi nga anaa kanunay sa paglaom. Ang grasya sa Dios, happy ending. Ang grasya sa Dios, maayo gayud og resulta. Nini atong santos nga misa karon, ato ang pangayuon ang grasya sa kahayag ni Kristo nga nabanhaw nga mo'y muiwag sa atuang kinabuhi nga nagpanaw ni ining kalibutan. Manghinaot kita.